Gisuspende ang klase sa tanang level sa mga eskwelahan sa Bangsamoro Region human sa epekto sa bagyong Paeng sa rehiyon. Atong sayno ng detalya niini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, tungod sa kalapad sa epekto sa bagyong Paeng sa Maguindanao, gisuspende una ang klase sa tibuok Maguindanao del Sur ug Maguindanao del Norte. Hinuon ginapangandaman na nila ang pagbalik sa klase sunod semana. Samtang sa inisyal nga validation, mukabat na sa kapin 200 million pesos ang danyo sa agrikultura sa tibuok Bangsamoro Region. Sugod karong adlaw hangtod sa Biyernes, November 4, suspendido ang klase sa tanang level sa mga eskwelahan sa Bangsamoro Region. Lakip ang mga tulunghaan sa Maguindanao del Norte ug Maguindanao del Sur nga labing apektado sa epekto sa bagyong Paeng. Kini base sa DepEd Order No. 43 Series of 2012 kung asa gilatag ang guidelines sa pagpatuman sa Executive Order No. 66. Kalabot sa suspensyon sa klase ug trabaho sa gobyerno matag maigo ug kalamidad. Hinuon ginahisgutan na sa mga opisyal sa BARM ang kabalhinan sa evacuees nga anaa sa mga eskwelahan. Kini aron masugdan ang pagtungha balik sa mga estudyante sa rehiyon. Gani gipapaspasan na ang paglimpyo sa mga eskwelahang gibaha. Para at least magamit yung eskwelahan, hindi multiple na disruption sa mangyayari. Disrupted na yung ordinary daily lives ng mga tao na nag-bakwit, madi-disrupt pa natin yung pag-aaral ng mga bata. Samtang sa tala sa Ministry of Social Services and Development, sa 682,240 katao nga apektado sa pagbaha ug landslide sa Bangsamoro Region, 18,185 pa ang anaa sa evacuation centers. Samtang sa ikaunom nga adlaw, walay search and retrieval operation nga gipahigayon sa Ground Zero sa Sitio Tinabon, Barangay Kosyong sa Dato Dinsinsuat, Maguindanao del Norte, kung asa upat pa ang missing. Matod sa otoridad, unahon lang sa kuno ang relief operation ug rehabilitasyon sa lugar. So it's not really cutting off but shifting our efforts. But as we shift the efforts, meron naman tayong ginagawa. Yun nga yung rehab that is still part of the recovery of possible survivors. Possible victims, yung mga missing. Para maka-move on naman tayo. Yung mga pwede natin ayusin naman, maayos naman. Sa karon gikordon na ang lugar ug giandam na ang pagabuhatong rehabilitasyon. Samtang sa inisyal nga validation ug assessment sa BARM Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform, anaa sa kapin 220 million pesos ang danyo sa agrikultura nga dala sa bagyong Paeng sa Bangsamoro Region. Mipasalig ang BARM government ug provincial government nga mutabang sila sa mga apektadong residente nga makasugod pag-usab sa ilang panginabuhian. Pwede natin i-replace yun para sa ganun makontinue nila yung yung daily activity ng ating mga kababayan. Sara, sa nasangpit nga 220 million pesos nga danyo sa agrikultura sa tibuok Bangsamoro Region, dako matod pa ang posible pang itaas ni ini tungod daghan pang LGU ang wala pa makahatag og report. Sara. Okay, dagang salamat, Abby Caballero.